Mga bagong motorsiklo giturn over sa Mandaue City Hall ngadto sa kapulisan aron maggamit silang pagpatrolya sa kabarangayan labi na nining panahon sa pandemya aron tutukan ang compliance sa mga health protocol. A report ni Nico Serino. 22 ka mga bagong motorsiklo ang gitugyan sa Mandaue City Hall ngadto sa taga MCPO. Kumpleto kini sa mga accessories, blinker o guangwang, helmet sa mga pulis ug bag nga kabutangan sa ilang mga butang. Matod ni Mayor Jonas Cortez, magamit ang mga motorsiklo aron daling masud ang mga suokong bahin sa dakbayan. Nakapamupo gyud ang atong MCPO og upat ka awards, no? So appeal na ang mobility nila, ang best operation. So nindot kayo nga ato sa they deserve, no, nga dugang ayuda. Gawa sa anti-crime efforts, tinguha sab sa syudad ug sa PNP ang pagtan-aw kung natuman ba sa kabarangayan ang tanan nga mga health protocols taliwa ni ining panahon sa pandemya. Usa sa atong problema ang social distancing. So nanghangyo kong Colonel Abella nga ug mahimo ma-mobilize ta ni sila sa pagpamadlong sa kuan sa mga kabarangayan, no, makapenetrate ta. Bahinon sa MCPO ang mga motorsiklo, tagduha sa matag police station, tagtulo usab ka motor ang ihatag sa SWAT, traffic police ug mobile patrol. Samtang ang usa alang sa headquarters sa opisina sa city director. Dako kay katabang kay tungod kay katong previous ang atong mobile raman. Yang atong personnel maglakaw sa interportion karon nanay motor layo-layo na ilang masuripod. So mas dako-dako ang cover sa atong mga kanang mag-rekorida or kanang mag-information dissemination sa interportion. Tag 130,000 pesos ang matag usa sa mga motorsiklo, lakip na ang mga accessories ni ini. Gipunduhan kini sa dakbayan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.